Gisaysay ni Presidente Bongbong Marcos nga kasamtangan nilang gitun-an ang proposal sa pagbalik sa naandan nga vacation schedule sa mga tunghaan sa Abril hangtod Mayo gikan sa kasamtangang curriculum nga Hulyo hangtod Agosto. Kinisubay sa pagsaka sa heat index sa atong nasod, hinungdan sa grabeng kainit nga atong nasinati karong panahona. Gani ang Alliance of Concerned Teachers kon ACT sa Rehiyon 7, mipaabot sa ilang hangyo ngadto sa kadaguan sa Department of Education sa rehiyon nga tugtan silang mopahigayon og blended learning system. Sa habig sa DepEd sa Cebu City Division pinaagi sa Assistant School Division Superintendent Adolf Aguilar, miabot na sa 91 gikan sa 158 ka mga tunghaan sa dakbayan ang nag-request nga mopahigayon og modular distance learning kon MDL. Gani ilan ang gitugtan ang mga tunghaan nga buot ng pahigayon og MDL sugod-sunod semana. Ang atong Department of Education sa Central Office mi paggawas og memo na mihatag og authority sa atong mga eskwelahan to decide whether they will continue with face-to-face classes daily or ila bang i-adapt ang modular distance learning, meaning katunga sa panahon na nasa balay o ang ubang estudyante na apod sa eskwelahan just to reduce the number of students inside the classroom. So, nung atong gi-monitor mo nang mikabat na sa 91 ka mga eskwelahan ang mi-apply ani o gitugutan na mo implement. Apan ang mayor sa dakbayan nga si Mayor Michael Rama, supak sa maong pagbalik sa modular learning system sa mga tunghaan. So, online likewise, I am not in favor. Kisa may mabright inig online. Ang principal sa Zapatera Elementary School, Marianilva Hermosa, ning saysay usab nga subay sa pag-abot sa dry season, ubay-ubay na sa ilang mga estudyante ug magtutudlo ang nagkaubo og sipon. As in kami kanya kanang nag-conduct man mi og observation sa mga applicant nato sa teacher 1, level teaching. Mga dayon ng mga 10 o'clock o 11, alam mo, puto, nagid ang singot pa doon sa mata. Mabisag usaw ni mong trapo, mag-reason na dyan ba? Then, ubay po ng mga bata dyan pa dyan. Si Jovi Villaplana, usa ka elementary teacher ang niingon nga naapektuhan na gyud ang pag-eskwela sa mga tinun-an tungod sa kainit sa panahon. Kay kuan man, reklamo man sila usahay, mana sila initan ng teacher, mawalimot kaya niya. Kuan dili na kay sila matarong ng kuan ba pamina usahay, kay reklamo man. Pero padayon nagihapon. Usa lamang siya sa mga magtutudlo nga nakasinati ug nakabantay sa grabeng epekto sa kainit sa panahon. Apan mipadayag sabog managlahing baruganan ang mga ginikanan, kalabot sa tinguha nga pagpatuman sa modular distance learning. Grabe gid ang kainit niya. Mga bata kay gipang sipon ubo tungod sa kainit sa panahon. So mas prefer ni mo ma'am nga mag-modular na lang mga estudyante karon? Kay tungod sa kainit, doy mo gud ang mga bata mag-suffer ba. Siyempre, unahon na to ang kayuhan sa itong mga estudyante. Oo. Para na ko, okay man lang face-to-face good. Kay mas makakuan mo good. Importante mo good ang ilang focus sa learning. Kay nakatry naman ito modular. Medyo dili kaya siya nga naka-effective, ma'am. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.